Midangup na sa opisina sa Davao Anti-Scam Unit ang kapin 20 ka mga individual human ma-scam sa ilang giapilan nga double your money scheme sa Turil area nga usa ka bagong investment. Sumala ni Simplicio Sagarino, ang Davao City Anti-Scam Unit Head, gipasaligan nga madoble ang i-invest nga kwarta sulod sa usa ka bulan. Dugang ni Sagarino, ang Securities and Exchange Commission ang mihatag kanila og impormasyon nga dunay gipadagan nga DYM scheme dinhi sa syudad nga illegal. Atong ipatuan dayon og tao na to o ang kuan mo na dito kay wala sila office. Wala sila office kundi mag-meet up lang sila, tao-tao. Then naa sa sakyanan. Namo to sakyanan tong admin, dito lang sila mag-fill-in. Nasayran sab sa anti-scam unit, kapin usa ka gatos ang miyembro sa double your money scheme nga ang transaksyon gihimo online. Busa, giawhag ni Sagarino ang mga nabiktima sa susamang modus nga mudangop sa ilang opisina aron mahatagan og advice ingon man matabangan nga mapasakaan og kaso ang admin niini nga posibleng magatubang og kasong staffa. Nakakuha na usab og hulagway sa gikaingong admin sa Facebook page sa DYM scheme ang Davao City Anti-Scam Unit. Sumala sa admin sa double your money scheme, walay kasiguraduhan ang refund ngadto sa mga nangapil sa DYM scheme, sanglit usa kini kasugal. Gipasidad anusab matud pa sa admin niini ang mga investors kinahanglan nga andam sa posibleng dangatan sa ilang kwarta ug wala usab nila pugsa o galing nagduduha pa ang investor sa pag-apil. Matud ni Sagarino, na biktima og minilyon ang sagad midangop sa ilang opisina. Kay actually di man kami ang mag-file god. Kami igual lang may magkuan kay wala man sa among mandate. Ang among mandate mag-case build up, mag-gather og information sa ila o mahatag may complaint form para ilang pilapan, then mag-blatter sila sa pulis. Kung asa sila nabilong dito sa Turil. Dito sila sa Turil Police Station o pa-blatter. Then dadon nila tanan nilang resibo diri, ilang ipaputokopy kay atong i-attach dito sa ilang complaint form. Then magkuantag demand letter ato. Gibana-banang anaa sa 10 million pesos ang nadagit sa admin nga kwarta gikan sa mga investors. Kahinumduman nga niadtong milabayng semana, dihang nakadawat og ubay-ubay nga reklamo ang anti-scam unit kabahin sa DYM scheme. Sa karon, dili na makontak ang admin sa DYM scheme. Nagpasidaan ng daan ang Securities and Exchange Commission, dili rehistrado ang nasgutang investment scheme kung diin nagapangolekta kini og bisan unsang investments gikan sa katawhan. Busa, subling pahimangno ni Sagarino sa publiko, dili mag-apil-apil sa mga dili lehitimong investment aron dili mailad ug magmahay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.